Kikilipat kaayo ka. Ang imong uyab gidagit na sa imong suod nga barkada nga siga kayog mata. El kikilipat kaayo ka. Gibiyaan ka nga wa damha. Ang imong suod nga barkada naglipay nagkatawa. Ang imong uyab wa para ba? Ang kutis ay pagkalamia. Wa pagyud ka kabira. El kikiluoy kaayo ka. Kay silang duha nagtaba na. Ug karon nag-inusara ka. Pastilan di malasa. Wa para ba? Ang kutis ay pagkalamia. Wa pagyud ka kabira. El kikilipat kaayo ka sa imong uyab ug barkada. Ang uyab nimo nalusyang na. Kay sige silag bira. Kay sige silag bira. El kikilipat kay ka. What's up, mga ka-music? So, ari na po ta sa atong shoutouts. Okay, shoutout ko kang Carlito Antipolo o ang mga tambay ko no sa ila sa Barangay Labrador, Esperanza, Masbate. O shoutout ko kang Melissa Asis Probo. Shoutout ko kang Rosemary Salina from Bakungan, Magsaysay, Davao del Sur. Shout out ko kang Jasper o Bilar Buhod. Shout out ko kang Erica Gerbulingo sa iyang Mamila Lita Gerbulingo sa Davao City. Okay, shout out ko kang Crystal Reyes from Dakias, Butuan. Dankias. Okay, shout out ko kang Nelia Mandawi from Hilongos, Leyte. Okay, shout out to Maribit Trias. Salamat sa mga stars din. Okay, shout out kang Imelda Sanchez from Butuan City. Shout out ko kang Elina Manaya Alforque. Shout out ko kang Mary Ann Douglas Samalka from Singapore. Shout out to Andy Escobal og sa Mentor Boys nila Lolong Escobal og Ogen Berador. Okay, mo oras mo itong mga music. So, thank you very much for watching. Kaayo ka sa imong uyab ug barkada.